sakay diri. Na ako nagsakay ko. Na ana si Papa, ligaw si Papa. Natuman mi dito amanikin. Nana po si Papa. Mula gusto tumong kwarta. Muarang kwarta ako matuman. Nana si Papa na. Nana po si Mama nga. Hello? Gustuhin kay Wish ko ni Mama. Nana. Nawala na bali ang kasila kasi Mama. Nag-awa silang tuwa ni Mama kay si Papa. Wala ni kutsila si Papa. Ayan ang ibalik ni Papa. Ibalik? Katik-tik, ako Papa, ako Mama, nag-awa niya. Si Mama, loy kayo na. Dito man mi sa saguli niya. Si Mama, loy kayo, hubog man to si Papa, pagamay-gamay niya. Dari man siya nag-inom niya. Niya, pagaman, si Papa, nagumagkuhan. Si Buli niya. Niya, loy ka si Mama, iyang gaan, nagkusog niya. Wala pa man si Papa, kusog kayo sa padagan niya. Niulong mo si Papa. Nya, diyan kay Mama. Tuok. Oh, giana oh. Giana, sakit daw kayo niya. Yung ko ni Mama nga ako man. Naabot namin sa bahay niya. Nana si Mama. Ayaw sa baha, ayaw magtingog. Nilak na si Mama, maluoy ko. Kumilak siya, maluoy ko. Wala akong nablabon kay. Maluoy man ko sa iyang naw. Maluoy man ko sa iyang. Ha? Ikaw na rin eh. Di mo nagtulog sa rin eh. Dito sa ilakuan. Kitay mo. Hindi chiso. Joy bancing ko to. Ambil na. Kaminggo. Dra ba o? 26. Kami akong control. Ba. Nag-away na po sila. Dito man may gikan. Pahilaman na mo. Si Dudong na ako katong amiga. Nangulam di sa iyong motor kay matumig. Katong naipatay. Nga. Muna, kita ikaw na. Unya nagilak Mama unsa giunsa man imo Papa. Pagkuha din sa Jipri na alam na Sumpag si Papa. Pagkuha kagirita sa ilaw na butang Hapit ka sukar. ko, Mama. Kuan ko nagay mga tao dito ah. Gamay na kayo. Gamay na kayo. Tulo ra kadak ah. Tulo ay upat. Ang Tao ba? Nagpipinita niya si Papa sa mga tao. Na may tao nag-ride nga. Nag-akos ni sa tao ba sa mga ride. Si Mama, ayaw mo itong gana sa... Nalapit si Mama nga. Nalapit si Mama, ay magsaba ako na si Papa. Kung wala yung Papa, mga tulog sa atin. Nakatulog man ko na. Nabot naman si Papa na si Papa nga. Nabot naman si Papa sa balay na mo. Ano sa... Dali ba, abrihe. Una ko ng balay ron. Ipo ka mo ba na Mama? Ano man si Papa. Una ko ng balay ron. Anak ko si Mama nga. Sige, buka daw. Na, anak ko si Papa. wala tama ingon. Ingon daga ang kutsilyo. Na ako, nag-ananang ko kutsilyo. Ako, nag-ananang ko kutsilyo. Si Mama nagsilpo niya. Na. Ang kutsilyo ni Papa, giana. Giana niyang kutsilyo ka Papa. Iyang giana. Nangawalan na nga ang kutsilyo. Na, ang gunting po, iyang giana ni Mama. Giana. Di man dun madudan sa nanak ko si Mama nga. Asan kutsilyo ti kaya akong anak akong giwaon. Adik-adik kong samad.
na lang good. Kaya nag-ingong kag hilom na pa. Ingong ka. Dahil tingog. Ilong na pa. No. Ya. Anya, si Mama. Si Papa. Wala. Ya, si Mama, Papa. Mama, Papa. Ambi. Uy, Ay, yes man to. wala. Pagkaman. Si Papa at Mama. Amigo na po. Dili. Si Mama, Papa, tagagabi, magtang amig YouTube. Magtang amig YouTube, na Facebook. Yeah, ay. Kanino? Tagagabi, matulog na sad, magkabol, lalablaban pa ko niya. Kasi maglablab. Si Mama, Papa. Kami, ako lablaban. Si Mama cellphone, ipailang niya si Papa. Dito lang kakatang kapapati, kaya tayo akong cellphone kapapa ni mo. Nana siya. Nana po, ni ato maliki pa ganina dyan. Nana po si Mama nga. Oh, Mama lagi ka namin ng gabi eh. Nana po si Papa nga. Kuan. Ay pagbuot, kadini mong kwarta. Wakay labot dire sa akong kwarta. Kabulong bitang mong kwarta. Ikaw mga tanya. Kabulong ako ang kwarta. Mga atag ko. Kabulong sinuha. Ikaw mga atag. Nana po si Mama nga. Ilong dira. Ilong sugalo ng kwarta mo. Hindi magpagkasi mo akong silpat eh. Sugali mo niya. Palipili niya. At pa'y lalula dito ni anak si Mama. Sa atin loob. Abdo malmig-manikin. Nado may manikin. Nagtorno na may ba? Nag-ana naman. Nag-ana naman may diri ah. Si Mama nagsakay diri ah. Na ako nagsakay po ko. Na ana si Papa. Nigawas mo si Papa. Nato man may ito ah manikin. Nana po si Papa. Mulang gusto tumong kwarta. Muarang kwarta ako matuman. Nana si Papa na. Nana po si Mama nga. Hello? Gusto ko kay Mama ni Mama. Nana. Nawala na bali ang kasila kasi Mama. Nag-awa silang doon ni Mama kay si Papa. Wala ni kasila si Papa. Ayan ang nibali ni Papa. Balik. Iya daw ni anak. Yapak ni Papa na. Papa, pag ana-ana magkukusilyo, nilak na lang ko atong mayo. Nilak mayo. Ikaw, bilang sa mga kabi. Napagkaman kami. Daghan nagkigaway ba? 500 million, 1,000 million. Daghan nagkigaway. Daghan nagkigaway sa mga balay ba? Kan kaayo. Kupuyaban ka na magsadkoy. Kuyo ba? Kunya ka ikaw. Papa, nabalik ng isa kutilyo. Balik? Oh, Yan yung ibalik. wala good. Sapa. Ay, sagpangan, bag mo Yan kita. na nabuhi mo, Papa. Ha? Nabo. Anana mo si Mama nga. Patya ko, sige daw, patya. Kaya patyan buti ka na, nana po ko nga. Sige, patya si Mama. Ikaw dyan akong patyon. Nana po ko. Nasa din, kailak kong siya gamay, wa siya nilak. Ako nilak lang ko. Ako nilak kay. Saka man ko, lamay siminto diri ba? Nanay ko ang diri nanisaka ko, nagkuha ko kutsilyo. Nga akong ganaana. Anak. Puyo da, sure. Pete. Ano ko, tari. Puyo da, te. Kipatyan ko niya. Ano siya? Nana po si Mama nga. Naog da, te. Kipatyan
niya. Nana pa si mama. Sige, patya. Sige, patya daw niya. Sige, saba kay si mama. Perting sabaa. Saba kay taga-gabi eh. Taga-gabi eh. Kay manghipod mo yun. Amang may arinola. Taga-gabi eh. Amang ginaya po si mama. Taga-hapon kay taga-libaw niya. Iya din iyabo kung bahok kayo. Hari malibang. Ha? Malibang mo, may kasilyas mo. Ang adto mo adto pa sa... Di ba? Ang arinola dira may malibang. Si mama niya ako. Asa man iya bupod. Namay. Kita ka? Sa? Kung nami sa balay bahay niya, napog ka sa balay. Nanay, ubus dira basurahan. Na iyang gana. Ang tae. Ihi. Sara, wala ibangag. Naabot ako ba? Nay, dari basurahan. Na si mama, nagbagtas man dara niya. Anya, arinola. Iya gano. Kabago awa dati kabago. Dahil ko, tabi akong gisatan. Kabago na ako. Tabi na ako. Di ko mana kay baho kayo. Baho kay arinola. Imbaho ah. Ipay kay me. Napay mga plato, nagluto na po sila na. Ang mga kuya po na ko. Nagtangog TV, si Tangog TV na. Kung mabuto ng TV, magpuyo na tayo. Nagbaw ka sila may nakasala. Kabot ko na ba ng kanang TV kay hapit. Paano? Dugay na kayo na, upa na palong. Katong isa ka ugma kay nang burn out. Suway ulan, nag-burn out. Dugay kaayo sa dugay. Karon dili naman. Siga naman hon. Oh. Init kayo. Pinakumlaag tagagabi eh. Init kayo. Lagi init. Andam sila gugad oh. Pagsasili. Si madam, nagsilpon-silpon niya. Wapay trabaho. Talikod pa. Ulo pa sa mga katiktik. Ulit niyo. Ay pang mga uban dari. Kay manarbaho na ang isa po diri ah. Na, nagsilpon. Silpon ragay giuna. Ang luto. Silpon ragay giuna na. Ang luto. Wapod giuna. Siya ang luto. Siya pinaiwit na siya. Siya tig silpon. Listik pa. Marapog madam. Madam dito. Silpon pa. Salamat sa pag-chicken. Sa Hector. Si Hector. Ma'am Glee. Ma'am Glee. Serna. Serna. Salamat sa Rector ug si Ma'am Gray. Sa imong gatag nga chicken joy. Salamat sa chicken. Ay, mga chicken! Luto na, mga ulami. Balik mga katiktik, mga unta. Salamat sa chicken joy. BMB ang inukuhan. Ako
Salamat kan Sir Hector o kang Ma'am Glee Sirna nga ang ilang gihatag nga fried chicken. Nakakaon na namin, naniud to namin. Daghan salamat. Ginoo na magbalos ninyo ka sa inyong panggihatagon. Panggihatagon. Tanduay di ayo ng Pepsi. Katong Pepsi, naman itong Pepsi. Unya. Tanduay. Naabot ito tandoy sa rep. Pag ko ganahin, pag naglain ako kutok-kutok. Nakatambal ang tanduay. Nagkalibang ko. Shout out. Shout out kang Ma'am Milani ug sa iyang bana ug sa iyang mga anak. Shout out mo diha, ma'am. Ug shout out pod kang Madam Maricel Miranda ug si Pipi Miranda ug ang iyang mama Miranda ug si Pilar Miranda. Ug sa sulod sa ilang panimalay katong gwapa nga taas ang buhok. Shout out from Tagum. Sa pali shout out na. Shout out ka Madam Toots with Team Zero kang Teboy Lolo o kang iyang mga igsoon o kang Sir Joel si Luisa Suisa si Bibing si Lablab o kang sila susunod sa balay. Shout out po diya tanan. Shout out kang Sir Junix Tuna ug sa iyang asawa ug sa iyang mga anak. Shout out po kang Sir Fortune ug kang Ma'am Ann ug sa Emperor. Shout out sa tag-iya sa Sans Hotel si Ma'am Nicole. Shout out Mads Maning. Shout out ka diha. Shout out po itong nagdala diri abogado gahapon nga taga Taborsia. Ay, mga katiktek, marami mong vlog. Napangaw mo. Amping kanunay, bye-bye. Mga katiktik, maura tong among vlog. Hinaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye!